Oh, wow. Kapag gipit na may... Oy! Thank you! And guys, andito na kami sa pagkukunan ng kuray. Mas madami yung tao guys kaysa sa kuray na makukuha. Okay. Daday jay bossing. Ito yung trap natin guys. Pangunguha natin. Lambat. Yan. Nalagay natin sa butas. Pulpul lagi ito ipakada dati. Oh. Bossing. Galarsi. Kulot. Mga pwede mag-straight tabok mong kulo. Ha? Oh, ganyan. Explain mo man kulo. Ha? Nagtakal mo ating abutan. Laging butas guys. Oh. Lagay natin ganyan guys. Oh. Para makuha ng ano, bat. Tapos lagyan natin ng ano, ng ganito para hindi takbo. Na? Talaw. Ti. Ala. Yan. Antay na lang tayo guys ng 30 minutes. Dana alam mo mang Mike? Ayan si Boy Dukot. Dumudukot. Basic i-vlog na ko na. Ha? Basic vlog guys. Ganyan kumuha, dukutin mo ng dukutin. Ay, napirsayang. Wow. Laki. Laki. Pangal daw kaon. Laki guys. Masin ama. Balasa nga talaga yo. Talaga nga. Malaka ka kinit ko. Sako. Masin. Abi ni Victor ka day. Oh. Abi na bugbong tibulong dati ni. Yung ata Brian ay. Ni Victor tiyaking galad atas ta. Yan. Kay kulot yun. Ito guys, lagyan natin guys. Yan. Kakatatlo na ako guys. Makatakki daw si kulot guys. Tatay daw tong taong to. Oh. Dua pa abo na ito niya. Naduda pa ito kan ni bangir. Nagsamamot kan ni. Dito siro na. Nagsamamot. Lagyan natin guys. Yan. Yan guys, pag lumakad dyan, yan, matarap dyan. Parang isda ba. Tapos ito yung matahin niya guys. Oh. Ang dami. Okay.
Ang daming butas guys. Ayaw! Grabe guys, parang mga sundalo na kami guys. Mga awol kami. Nagaling sa 143. Pakapantamin kita, dadaktalan. Pagkakatan nyo ka di. Ang dami here. Gabangit ka. Bakwan? Ha, dati nung kata. Tingnan eh. Mga lang, gamay na tanong sa puro. Oh, yan yung ipapain guys, nyug. Oh, kinain na ng alimango yan oh. Ganyan yung mangyayari guys oh. Oh. Nasa malat yung naliwan ka. Ilaw tinigyan ko. Hindi pa pakapandigin na kapag pagkakaroon tayo. Kamu tayo bali mang Brian. Awanay, naibusain, pugsutain. Ang daming pop nito guys. Ito yung pop nila. Mga black. Ito yung ano, sinyales na kuray yung laman. Wala nang ibang laman yan guys, kundi kuray. Pay. Kalug. Yan. Hanggang pa natin. Yan. Sige pa. Yan. Sige. Nangalaatan eh. Nanguha na to guys. Imposible. Darita. Ay, nangalapyatan eh. Ha? Ano? Alin ba na? Okay. Yung bagi ate, bagim? Oo. Ayun, ilog lang yun. Saot. Yan guys, di pa kami natapos naglalagay ng tap. Nanguha na ang isa. Sige mang kawata na. Okay. Ito na eh. Ang gutom siya. Ni? Apa? Ni? Ni ikat. Ika na. Ikat nga Diego. Natin, ini gugudan na ni. Ika na. Nanguha to guys. Wala. Bunin ko mo. Natakaw tayo. Basi mang kawata na. Ay, tagarod ni. Data lang ni. Rabaw ni. Nakawata mo. Pakulon na itan. Asa na dun? Tapras ka. Bunin ko mo. Takpo na. La. Gama ni. So. La. Ikatan na tayo tawan. Ipit na. Kabalitad ah. Ibukot na alam ah. Yun. Lumaban sila. Isa mala Diego. Puro yan na ilot ko. Kumana agito didakto niya. Oo. Ate ka iting. Hey! Pasang Brad nih. Berkali kita ay dagkay pa kasi ya. To? Aji gayam ipi na tikas ka. Har karawaat.
Tao na puno. Ni batan na rin tan. Ni region ni. Di siya. Ito gue demi tan. Namul ka pita kang. Tukul bang. Lawin ng tamu batan. Ni ibatan Dre, sayang. Nih, untuk. Nih, ang pa-jeep inang. Pinag. Ito ni. Ito ni. Yan. Yun guys. Lalaki. Ketemu aja itu pakai sa bali. Ito ni. Namula na kita kang. Tapos yung isa, di niya nakuha. Ipit lang. Sayang. Ini piso ipit mo lang. Mga rumor na ito. Yun. Ipakat ka rin. And guys, ang problema lang sa lambat guys, yung makuha mo na kuray, ganyan na oh. Hiwa-hiwalay na. Yung ipit guys, hiwa-hiwalay na. Ado na alayaw! Ado na. Umarta yata. Yan guys, live tayo ngayon. Nakita ako dito ng mga NPA guys. Andito sila guys. Nakaduha kang pa yan. Live sila guys, live. Lagi niya labsa mo lagi para na. Nagadda. Ha? Ikot. Mo may garod. Sige na bati ito. Nato diyan alamay. Ha? Naal. Ito malaw to. Abi, agaglagaw ka man. Yo, maipinan. Pakat ko. Anya. Duldong. Kay pakpakat ko. Anya lang. Taong dwara daw. Pakat ko dito. Paglagaw kay igurun na si kamanin na eh. Oh, wow. Kapag jipit na may isa. Eh, jipit dakil tawa na. Ewan. Oh, mo, bawa natin na. Latay yan. Laki. Laki. Kapag JP na. Laki. Nagdakkel. Nagdagas. Eh, jipit ni nangalan na eh. Ni nangalan ay. Puta. Hey, dajay nay. Ni hanan ni baba. Hanan ni baba. Ni digum ko. Katamantong. Ginaman. Nagdakkel ramay na niya ni. Andam mo rin niya pagkakanta. Andam mo. Nasa mukha. Gini. Kadwa. Nalang ka na kan. Oh, naragsa ni Antim Tatan. Pakat po na kita. Pakat ko ato. Nangugi na nagpakat ito. Bidya, hindi nyo. Taga-tanin. Kita kayo mula pang yakaran nyo lagi tayo. Tanangam tito, madugsol. Tito. Ay, ginibrudan niya. Amo ko yudang ngay roke. Kalyam ata. Kola na yan. Goodbye. Kung nahanap ka ano. Kau tuman tito. Custom picture dia. Nih. Agad pulutan tayo. Di ko ina po. Kanakan. Ni tito. Kawitam. Sakto madyo na kang Dar bulalo na eh, bulalo. Nih. Hey.
Napakasang met arang. Malapay lang. Dito. Woohoo! Sige taliting kargayo ah. Apay. Beban niyo mo. Pusot kan tutan. Ngarad. Dito mo. Oh, kumain. Doya pa ka tayo. Kalinam. Sangat ipakatan. Pakakaw. Dada ako. Mga ladata. Pak, kami lagi itu gabay. Basic ah. Hila ka muna aja. Kaya na. Nih, ha! Si daon, Diego. Oh, huhu. Laki guys. Ha? Natudok pala di sakap na. Iitim mo doon. Ang sakit mo. Tudok pili sa akap. Keralan dyan eh. Balas kayo mo. Hihi. Imasin. Yehey! Ama balasa. Dati ako at yung barnes oh. Bugyan na eh. Oh guys, oh. Oh. Malaking alibaw. Putay. Dayo. Ni masan ama talaga nga nagmanaan da kati naginaw. Bo. Kardaw dakal. Wow. Sarap. Ni tadi sedakal. Yo nanguha. Dayo. Yeah, masan. Ha? Yeah. Yeah boy. Woohoo. Nakatalaw bitaw. Na? May gagas ti bayam. Rurutan daw. Pito. Kapito guys nakakuha namin. Rurutan da bayam. Rurutan da. Dadapi mo pa ka datoy. Do pa kami ta. Ma'am. Paano mo? Nagkalyami tatay. Nakalagay kang dito. Ito mo. Na? Ayun na. Nag-jeep ni nangalan eh. Ata na eh. Dati na eh. Ni nangalap pa atin eh. Kakak ko. Ayun na. Ata? Ni nangurutan. Dito na eh. May jacket at pusutay. Apay. Sayang atin ito. Okay na natin. Pero may tapin yung puti-puti. O kain natin guys. Pero may nga rin urutan na siya eh.
Yun! Woohoo! Yun guys, dami na kaming nakuha. Ikawalo. Naalam? Naalam adik? Yakar tayo. Halo. Yung mga tapaka ko tanay giday. Ay, wani isaw. Yes! Kalaon tayo gito. Siyam. Yakar tayo gini. Siyam na guys. Ang laki niyan. Oh, nagdakal. Kita na nga lang itong. Nalaing kaya magiti paka ko. Bo. Ay. Ay, nakatalaw na rin. Hmm. Ayun. Oh. Ano nang kapay? Walo. Siyam. Oh. Walo. Siyam. Sige masih. Ini. Dito na. Oh. Hihi. Daktul. Ama. Ani tung. Gini. Hindi ko na kayong ata eh. Apa yang nalata? Masilo na. Pinakatak ita. Yung paunog na nay natukol. Yung paunog na. Aman, pinakatak ata. Tukol na eh. Paunog na. Ayan eh, nakatalo nga na yun. Ginuid ko di balik tatay. Nih. Delikado sama. Ni? Ay. Tukulay. Na? Satu. Ni? Sipit, dalawa. Lagi kang pumput kan. Naluksob sa jihik kalabnan. Nagbatidang ke. Masain. Dakto lagi tayo maalan na nih. Nih. Mukain mo best. Nih. Ha? Yung 12 guys, nakaka 12 na kami guys. 12. Na? Dini nangalan sa aja nih. Dapat pakai itu ya. Da. 12. Nangala?
Talaw? Ha? Alaman na tan. Oh. Oh. Panay kuha guys. Oh. 13. 14. Di masay. Sabi mo. Oh. 13 guys. 13. Pa-subscribe guys. 13. Ang nakapanahon dito yung turnay. Bago kita lipakat-ikan. Bagi gamer, nga pirada mo. Dumagdag sumutin niya. Karaalan. Nadagsay na yun. Ay. Diyan makaya ataw. Diyan makaya. Nagunag. Ayan guys. Ika-15. 15. Nice. Ibuno. 15 guys. Amo ramdam kan ah. Ni pokok na ito na. Ayan. 15 piraso na. Di, mesin. Dumagdag sa lahat. Nagunag. Na kudata na mangit. Puno na yung inom na pispis sa tayo. Ani makatalaw la. Nagdati di nagkuanan ni. Nalan. Ay. Eh? Ang GP na may san. Oin. Good size. Apay. Ni, naalaman din eh. Talaga mga lagi di pa ako na swerte na tata. Oh. Umama ko ato nagalas. Nagunag. Takkel ataw. Tiga naman. Takkel ataw. Hey, Hindi na pagsuto eh. ni. Awanin. Wala eh. Awanin. Dati na daklatin ito ni. Lipit na. Ay lipit na mo sa good. Ay lipit na mo. Ha? Day? Yung ay lipit. Nakakaano. Daklatan ni. Kau tumagtaw. Tamo di pang dugdug sulam. Nih, pusing. Kakak mo. Na. Kakak mo ata? Tao. Nih, pasti ila undum ko tan nih. Kino kung insagat ko nagunag. Tapi makarawam dakkel ata nig dakkel tabo na. Ikan kahoy. Nala? Nalan. Enggak.
Full sa time. Ni. La, ilangay mo. Padyak ka kami na. Yapak ka. Isa, dua, talo. Sige. May isa, dua, talo. Sige, manso, manso. Kabalagbog yung giramay le. Ay, dutan eh. Woo, dakol. Ang laki guys. Hibit pa lang mo, Carmen na eh. Nay, woo! Nay, husay. Ba mo na ang serbi na taliti ngayon. Hey, hey. Natukol lagara. Ang serbi na taliti ngayon. Oh, laki. May ka 15 guys. 15 na. Ang ipit guys, oh, ang laki. Oh. Oh. Nice. Na! Adaya? Tani. Sumabsaba ta ipit na nay. Mampay. Pakat ko pa atag. Pagtutak pa eh. Nagdak ka lang eh. Nay, napirsayin. Parang ganyan. Hindi. Nangalata. Oy, Inuwadig-wadag ta pa atin eh. Sa nagkalay. Nalingyaw. yun. May ka 16 guys. Eh, tilit ka katalaw. Nay. Magawaran bossing. Yan. May ka 16 piraso na malalaki. Harvesting na to guys. Hoy. Ipit gamat. Okay. This is a ace. Pinakatamtong. Na? Ibang lo ato pula ninyo. Sayang na. Kita ni diting ni. Nagchat na naman ang data ni. Isa-gisa da. Haan? Daya? Kuha ka to guys. Uy, unog na. Hindi makabugantaan nyo. Burning atak ko na tani puno. Oh. 17 guys. 17. Meron pa dito. Seventeen. Tatlo lang atin eh. Lumabang pa ah. Guys, oh. Binat na. 17 na yung nakuha. Magkagigilitin. Hindi pa kamata. Wow, wow, wow.
Apay. Ha? Lagi na hindi girap na. Kakao mati ya. Nalaman bossing. Talaga. Pinunog ya? Ano? Ubeng. Nalam. Hindi ko kasi pa. Taman? Karod. Aray. Oh. Galis. Oh. Hindi si 18 guys. Nakakuha si bossing. 18 na. Ito. May ka 19 guys. Inipin na sa... Nakalamat tong. Dakil. Hindi. Ate. Ka 19. Kumagali day. Hmm. Nintendo jikit da. Nay, nagtakulan na eh. 19 guys. Yan na magita leading day pagkatan di surong tong. Baba ko na. Di ba ya? Nay, takulan niya. Nagtakil. Nagkaro dakil na. Nay. 19. Nay. Oh. Laki guys. Woohoo! Gimas eh. Di pakat. Ingkong dyan. Di pakat No. ito ni. Ni. Nagalis. Yun, 19 guys. Ang laki. Ang laki-laki. Hugasan natin. You know. Woohoo! Woohoo! Na 19 guys. Dak. Ito naman itong. Oh. Lubos-lubosin na natin. Sayang yung gasolina. Ano to kasi guys, kabilang isla to. Nagpunan namin. Isla ng Makunakun. Nangalaman nangalaman dyan guys ne. Kakuha na naman. Oh, 20. Yeah, masih. Kita nga naala. Diyan mo lagi sa pasalit. Ah. Ni. Agama nagbasu tangtit. 20. Sarado. Ni. Gadugayang Nih. 20 guys, sarado 20. Kita nih, aduh kita. Nih, gitu nih, tadalang nih.
Ni busing. Ito talaga. Ni nangalap ay aji ni. Ay, talaga. Gamarat. Oh. 21. Nangalata? Oo. Ginagaran tayo. Ay, talaga. Talaga. Yun, 21 guys. Woohoo! 21 na malalaki guys. Meron pa daw dun oh. Ayun na. Yun, 22. Ata na eh. Ayan. 21. Kung saan ko ito kita? Bisa ng ano guys. Awan. Na? Ng lambat na pagkuha. Basic. Isuro. 21 guys. Ayan. 21, 22. 22. 22 na. 22 guys. Nih. Na? 20 piraso. 22 piraso. Kakita mo lang ani guys. Ano kasi napunong guys. Nagdadak ka lang pa yan. Alam di kita tawar no sa nanda dito. Bugon. 22. Na. Nagahit tayo nga ta. Huwag natitang. 22. Yan, nice. Mahinang nila lang sa mga. Nanguha naman. Ay, timaridan. Ay. Dami na lapit bigayan. Ating Lisong. Ay, talaga. 23. 24. One. Tadi pa may andan eh. Ay, buno. Kikto ka mo. Patay. Manong kemarin ka siya ato. Ay. Nadyain. Gudog. Sayang si man. Kapis kami no. Iya, bambantay mo tali ko mga lang. Sige, kaya mo yan. Nice. Ayun na guys. May ka 23 ang ating nakuha. Ayan, 23.
Yun. Mawarwaranan. Ano? Ramay samo na. Bilis na. Ha? 23. Mabigat ba ang kuray? Guys, pa-sponsor daw ng tsinelas guys. Oh, bigalot. Bigalot ang tsinelas guys. Ni? Na. Ni? Di pinik ganang ka. Shit. Tumor kaya to. Yan guys. Ika ano, 25. Naglalaban dan. Ika 25 ang aming nakuha. Ang dami guys oh. Nak. Yan guys, ika 26. Ayun. May nakuha kaming 6 kaninang nagtatrap kami guys. So ang nakuha namin ngayon 20. Kaninang umaga 6. Yan.